Anya laki din! Ala, agkapita mare. Ay, naapa! Nagpanglumad tanday tagape, Mare. Ay, una mare. Ginatang ko daytoy ijay Donas Coffee. Nagbanglo niya. Oh, nagpanglungarod. Inaktuman ba't gumantang? Wan mare. Nalakalaang tila ko na. Aywan kaya, Mare. Atay pagkat. At damat kaya man ti kaluglok at sangyup siyalan ni Jay Ili. Naglakapay 199 laang. Kan, in-search ko ti Facebook page da. Nagmamaya ti feedbacks dagiti imununan anang ni Jay. Aya? Ay, mayat Naglakan day ta 199? Wen, mapantay tuman mat Mare. Padasan tayo man mati mapanag sangyup sal. Ay, katuan Awan mat dakas na. Agkita ka iti daddo mga kadwa. Tapno naragragsak. Of course! Oh, yes! Yes, Mare! Ang sad naman, uduan tala nga mapan. The more, the merrier, di ba? Neng, sika magaya mare, nagapwam? Oh, Mare, ikaw pala yan. Nagkapuag di balay da kumarinelya. Maburing ak kami ni Jabalay. Iso anapanak nagkikape. Kastaya. Aywan gayam. Nagsaritaan mi kini Marinelya. Amapan kami agsangyup sal ijay ili intun umay alawas. Amang ano kayat mo ti umay? Ha? Wen, adang amin jay kaluklukat. 199 asang gyup sal ijay ili. Nagmayati mapan mga ni Jay. Ay, katuan amare. Kaano tayo ngawd amapan? Sapay lak mo mga rod ata maira na nga ada kwarta. Oh, don't worry. Siya tagawis kan ka. Iso asya kung ti makamu nga agbayad iti kanan tayo. Apo? Dagitaman di kay kahit kumare. Yes. Basta into nung may alawas, i-chat kan tulatan iti messenger mo, no kasano. O sige mare, agyaman ak, iti awis mo. Lakay, aw-awisan nak ni bakla, amapan kami kano agsamgyupsal, ije ili intun umay alawas. Kastaya. Ay katuan Awan mo tidakas na. Nagwanak mo na. Sana ba, itasag paminsan lang mo. Wen bakit? Awan parikot iti dayta. Kahit, dua kayo lang nga mapan. Saan Umay kanomot ni Nelia. Ay, husto Tapno adda kadwayo. Wan lakay. Naragragsak no adda kakadwa mapanmangan. Kun ad-adda manan ang naragragsak. Gaputan ako na nga isukano ti makaamong agbayad iti kanan mi. Kasta ka di. Nasaya at nga rod Nasingpat at talaga tayo awakla. Anya, inawis mo ni Purita nga makiumay ka data amapan agsam ija ili, mare? Of course. Inawis kon tapno adda kaduan ta amapan mangan. Si kakit dimat, mare? Nagano ti mabalin mo nga awisan? Ni Purita pa'y laang mat? What? Apay? Amumatan ti ugali ni Purita. Ay, nagkrigat lang amin ti agsasaunok kwa. Sa bagay mo't kati, Angam bayamon, Mare. Kadwa talang matamapan mangan. Ay, katuan Anya ngay nga ron kat na ibagamatan kan kwa na. One, Mare. Just once. Intun sumaro, no? Saan ton nga iso ti awi sa kakaduan ta? Sa balin tumatay. Wow! Nagimas mo tanda ito'y ami. Kan, nagimas nito'y sauce Nagmayat ti pa nakaaramid na. Nagmayat. Naglaing kamatan nga ako sa riti chopstick, Mare. Ha?
Kun nga rod, mare. Da kami ka ni bakla kat saan mi nga amo nga gusar iti chopstick. Tinidor lang kun kutsara ti amo mi nga usaran. Anya, ay hunayan ko kumari. Adalan nyo ngamin kitaan nyo. Basic lang Ay, kitaan? uray niya't ar-aramidag. Diyan ka mo talaga. Hunayan mare. Awan ron. Saan nyo maggayam nga amo ti agusar iti chopstick? Ay, nakababain nga tati agtintinidor no kastoy asam gyupsalan. Nang runa no ado ti tao makakit-kita. Anya? Hunayan aya. Kundi awis da amapan agsamji. Ngam di da maggayam amo nga agusar iti chopstick. Ay, asino ti bagbagam ba kahit? Asino pa'y kuma? Kat nagijay dua akadwak Ano pa nagsamji ije ili? Anya? Makapaulak da. Nagado at chopstick ijay. Ngam tinidor kan kutsara mo tinusardaanangan. As na siyak pa'y di mababain ka nagiti nakakit-kita kada kami. Anya lakit din ba kahit? Saan mo ta nakababain da jay? Si kakit di mo't. Anya saan niya ibagbagam mo? Samgyup salan day jay. Chopstick ti mausar no mangan. Ay naapo, nagbasita banag, ikikamanan iti isyo. Anya kumano tinidor kan kutsara tinusarda? Saan ang nakababain da jay? Tinapatag, nakapanganda iti husto. Ay basta. Nakababain no siyak lakay. Kadwa meda ana panangan. Ngam apay ngay akas tamot tandi bagbagam si Kapurita. Kundi awis da nga rod nana. Ngam di damot gayam amon ti agusar iti chopstick. Samgyup salan tinapanan mi. Ngam nagtinidor kan nagkutsara damotin. Ay, anya lakit di. Tinapatag adi keenangan kayo. Kenabsog kayo. Ay, basta, nakababay nana. Isuda pa'y ti adaganas nang agawis-awis kasjay mo. Siyak pa'y ti mababayin ka nagiti tattao nakakita ka na kami anangan. Ay, si kakit di mo. Basit laaban agdayjay. Kendagijay kakasjay. Saan arumbeng akat katawaan. Anya? Ngamen adumulaang ti amuda. Ken kabailandang aramiden. Asaan mo nga amaw. Maawatam ti kayat ko asawan Purita. Anya? Inawis ko lang nga ruda na napanangan. Kastamad gayam ti bagbaga na itilikilikudan mi. Ketuwang, saan nyo kanong nga amo ti agusar iti chopstick kunana? Ay salbag. Iso lang nga ruda tinaawis. Nga misupay lang ti ado ti bagbagan. Anya nga'y kuma ti parikot. No saan mi nga amo kininelya ti agusar iti chopstick. Ipatay mi aya, di pa nagusar mi iti tinidor, ijay samgyop salan. Ay, amumatan ni Purita. Siyak ti paungutan na dayjay. Takitaan na. Sukilak iti chopstick yamatan na. Anya, ay, bay amlata ka din. Oh, kastagayam ti bagbagan ng kada kami. Ijay na ko mga imbagay di madama kami amang mangan. Ta sinulag ko kumadya agsumbang iramatan na. Anya lakit din. Malabay among, ti aramidam. Saan munton nga ay ayaban inton sumaruno amapan kay mangan kininilya. Ay, sana talaga na. Sana na maulit ti panangawis ko ken kuan na. Anya lakit din? Iso lang nga rudan tinaawis? Isupay ti ado ti sauna? Isupay, Anya kay kumati nakakatkatawa iti saan ta pa nagusar iti chopstick. Ipatay ta nga taa. May stress ak man iti daya, babae. No imbaga na ko maidimang manganta, anakababain pa na kenkuan at ikadwa na amapan mangan asaan na amo ti agusar iti chopstick. Sinulag ko kuman tinagsumbang iramatan. Anya?
Uwan, tapno agnakam. Nagmayat ti panangawis ko ken kuana, ngam kasdiamat gayam ti bagbagana. Agasam man. Saan lang aninana piling din ang ibagbagaan na? Ado. Anya lakit din ni Purita. Adan to lang aldaw na dayjay. Katawaan na ta. Gaputa saan ta nga amo ti agusar iti chopstick. Nga mas nakababain ni Purita, mare. Ha? Apayan ako nam day pa. Kita amot dagiti ipopost na iti social media. Ah, yes. Uwan. Kundi English nga morong grammar, mat. Oh, nadigat isuat iko, ha? Katawaan na ti sabali at tao. Ngam isumat ti nakakatkatawa. Nagkapsyo-kapsyo iti English. Ngam, ay narong grammar, mat. Anya lagi din. Sukmed pa mat nga rod. Ado, ti makakit-kita. Oh, nakakahiya. Nagalas nga rod ti ugali dayjay apurita natang. Apay, mas daw ka pala ngaya. Kitsigod mo na kasi ito ugali na. Ah, sa bagay mo't di ah. Ngam nalabas dayjay. Basit abanag, ngam napan na imbagbagay ti tattao. San mi kanong amo ti agusar iti chopstick ijay panganan iti sangyupsalan. Ay, na yan. Anya laki din ni Purita. Awan mo maksay iti kinatao iti dahi abanak. Isumat ti kunak tatang. Kun may sa, apay, no amo na ti agusar iti chopstick. Kun pakaidayawan na unay aya. Ay, una yan. Anya laki din. No para kun kwa na akit pa kay dayawan na siguro. Isu akas jay launay ti panawi uyaw na kada kami. Baybayan yawn. Inton sumarunaw, sanyon nga ayaban. Iso ti awisan. Miso pala ang tado ti bagbagana. Ay naapo, pakawanam ko nakmanan. Anya laki din. Oh, mare. Bigbigat mat anagmayat ti panagkatkatawam. Kita man nga min daytoy, impose man and dayjay, nakauy-uyaw apurita. Ha? Nan? Kitag man? O, di ba? Uyaw na amin nga uyaw. Ngam di namat kita, hindi kita ipopost na. Ay na, ano siya lang. Inaglang nga nagdulin. Post a post ng pasig mat arong grammar. Ay, isupay ah. Nakauy-uyaw a babae. No kasjay ko maanaglaing nga aguyaw, amin ko mga rod abanag kat paglaingan na. Oh yes, that's the truth and nothing but the truth. Mabainak man la a post iti Facebook, sakit rong grammar. Ultimo past tense, present tense, kan future tense, kat di na amo nga usaran. Isuman, sakit no aguyaw. Kunam lalo isuwa kalaingan, anya lagi din. Ipapilit ng tumat ngamin ti aging list. Ay, una yan. Saan ko kumamat amay bagati kastoy kontra kenkwana, ngam na uyaw mat ngamin. Amin asaan arumbang nga uyawin na, kat uyawin na. Oh, nasaya at man tanagranata perfect purita. Ha? Ay, unay kan mare. Makapakigtot ka man. Abay makigtot ka nga eh. Makigtot ka din, kaputa ang momon, anaamuak dagiti napan mo imbagbagay ti tatao, kasta ka di. Ha? Agasaman. Inawis ka pa'y anapan nagsamji, ngam kapasan na. Napan mo imbagbagay ti tatao, asaan mi nga mo kininelya ti agusari ti chopstick. Mare. Ay, sana ka mare Maria and Purita. Manon nga daw nga agburburak ti darakan ka. Anya? Nakauy-uyaw ka. Nagbasita ba nagnam napan mo imbagbagay ti tao? No nga ibagakmet ka, nga awan babain mo nga agpo-post iti wrong grammar. Kas kada wrong spelling iti social media. Anya?
Nukas na nga uyaw mo amin to uyaw. Ruman ko mga rod nga amin na banag. Kat paglaingam. Tadagong ko nam nga uyaw. Nawatam? Entiende? Kwa, Mare. Hay, awan ti magsay kada kami uray saan mi nga amo ti agusari ti chapstick. Anya lakit din? Saan na pa kaidayawan day taabanag purita? Kat, anya nga iti kunanakan ka, idi na ibagam ti kasta ken kuana. Natameme ti awanan bain na babae. Usto matkit di, tapno pagnakman na. Tapno saan nga amin abanag kat mapan na uyawan ken kat katawaan. Wan nga ron. Kunam lano pagbaknangan na ti kinalaing na agusan iti chapstick. Baya mo na. Tinapatag kat nakasaritam. Naibagam ti kayat mo nga ibagaken kuana. Sa bagay matkadi Ay, iti ka ano man. Saan kun nga awis ang daya ababay mapanmangan. Ultimo na. Mapantantuman gidi manen mangan intun umay alawas ijay na panan tayo idi mare. Ay katuan amare. Awan parikot iti dayta. Ikuldit mo laang numapan ka. Nasaya at mat no naibaga ni baklakan ka ti kasta bagay. Ha? Kan maysa, gusto ti imbaganakan ka. Uyaw ka nga uyaw, ngam dagiti wrong grammar nga in ka-impopos iti Facebook, isumat ti mas nakakatkatawa. Anya? Siguro, saan da ka akatawaan, no saan nakastangamin ti ugalim? Lakay. Basit nga minabanag, mapan mo ikikan iti isyo. Sakit, mapan mo pa'y ibagbagay ti tao. O, anya nga ita. Saan na bali alakay? Saanan ang maulit? Oh, saan mo nga ibaga kanyak dayta? Isuda, ti mapan mo pang ibagaan. Ay, Oh, ita binagaan na ka ni bakla. Kas kalapimpiman. Ngam husto matlaang tapagnak ma'am. Nyalakit di. da kayo matgayam ko, kumare. Ha? Aywan, da kami nga rod. Mapan kami manen mga ni jay ili. Ha? Ngam saan da ka nga awisan. No kaya't mo ti mapan ka asikalaan. Tanakababain matkan ka, no saan mi nga amo nga gusari ti chapstick. Ang mga no ibain na kami lang kadagiti tao ang makakit-kita at tinidorlaan kan kutsara ti amo mi nga usaran. Anya lagi din. Anya? Ang mga numapan munto langan, ibagbaga kadagiti tao, nakababain matkan ka Sabay naglaing ka nga gusari ti chapstick. Sikakit di mat, mare. Pasensya kay kuman. Pasensya nga, tarupam Ha? Di ta ka malangan. Mala, umay kan mare. Doon talangan ti mapan. Ne, apay ko mga agsakitin na ka mo asaan da ka nga inawis. Nasakit nga ro tinakam ko, lakay. Dua dala ang anapanangan ijay ili. Ay naapo aya. No saan siguro akasta ti panaguy-uyaw mo iti kadakwada gapulaang iti salbag at chapstick. Awisin da ka mo siguro. Anya? Ngam gapo iti kasta nga ugalim. Day ta managuyaw. Ay sos, uyawam tinansen sa banag. Awan Talaga saan da kan nga awisin. Inkalatan mga nasiksika Lakay. Awan lang arod ti gayim mo. Gapo iti kasta nga aramid mo. Iso nga agnagam kamutan, purita. Wala kay. Promise. Saanan ang maulit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag,
dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din. Nay, nagsapa ka man ang nagparada nito paradaan, pare. Maruruda kaya balay. Diyak pa'y kidinanganan Napunot si ulo marag. Apay, pare. Ha? Anya ti pagkaskastaam. Diyak kaya ti sinabi, itlog kan hagdaw. Makauma, isumay lang nga isaon. Nay, agriri ka. Imbag hindi at anda sinaan nyo, pare. Apay nga siya. Tuyo lang ti paspasidan ni Bakagaw. Kita, nagragsaka ko, kita anak. Nagragsaka pare. Tara, kilata mo na tao. Wan nga raw, nakaisam ka kanayaw. Ay, amaw mo niya ti sekreto pare. Ha? Ada sekretong? Anya data? Santo na sekreto no ibaking ka. Na, uray mo lang katakatawa. Anya data sekreto ba ya? Ay, aktibo pare, aktibo. Pasaray rin ang Bawata mo natin kahit ko sa umutan. Ay, dahil sa karote parikot ko pare. Saan kami mo tin nga kakaidakin ni bakit ka? Aba saan? Ha? Ambom no sino ti kakaidana? Dahil di apo ko may. Nay, aba nga. Ay kipapawiraan ni Lloyd na nagiti anak na kada kami. Tanda trabaho na nga agasawa. Iso pasaray maturog na mutin ni balay may pare. Ay, tinarigat pare. Kasano kayo mutin nga agasawa? Kasano pa yung kahit pagkasapulang pare? Aha, bay amon aday ta. Mawata kita. No, apay ka na yun, anapuno. Doon ay taulong pare. Naimas ti sidaan tayo italakay, napanak na kitsinda itay, kat gimatangak iti karni ti baka, iso da ito ilutlutok ita. Ay kinasaya at ano kasta. Beef stick ti luto na, ta iso ti paborito. Nagiti apo ko nga Inalaida ni Loida. ay kinasaya at mat ano kasta. Ijay da kanubalay da maturog ita arabi ay. Ay kinasaya at ano kasta. Kanayon kumakasta Ngay balay dati pagturugan da. Saan na dito'y balay? Nana, tata. Nay, Loida, adda ka mo, tanak ka. Mabalik ka din na isublik na dito ubay. Tapay. Kagap-gapo na lang dito'y balay. Sublimanan ida. Kasano? Ag-overtime mat nila kay ko. Syakmat, ada seminar mi ija bagyo. Ay, unay mo daytan. Ay, kat iyag mo ida dito yun Wala nang, itulod ko ida inton madamdama dito'y balayo. Ay, awan manain. Anya ti awan manan nga ibagbag ang pidrang. Saan ako na mabisay? Na. Apayakas dyan ni tatang nanang. Kaslama di tirik nana. Kasta na dayta. Kanayon anapudot ti ulo na. Diyak man amuno apay. Diyakon maaw-awatan ti ugali na. Ilutwak lang arudan iti naimas asidaan na. Ang kasta manan ti jar na. Ay, diyakam mo. Hindi mo ko na nagpasada ka rabi ay. Unan Anya pa yan ngay. Anya ngay ti arami, dagditabalay me. Katadaman ng dagiti apo ko me. Apay, di lang makadlawan na baka mo pare. Kinabayag mga minan na nag-menopause. Oray kita ti piktura ka. Malaksi na naungat ka. Ay, siyempre, Joseph. Apay, anya tinadlaw mo kanya. Kaslawang gaganay gaya pare. Matay samot yan ti parparya pare.
O, lakay. Dagasundak ka no dagiti kakadwak nga seminar iti Bagyo. Sikan ti makamo dito'y balay. Wen, saan ka madanagan? Bakit? Excited akon sika. Bagyo, here I come. Kit anya nga ti mako na dagiti naganak mo. Kit agaw awer damanan kadagiti apo ko dangaw pa. Anya nga iti makunada. Uray man no sanda akayat, awan maramidan da. Amom, adaladlaw ko ni tatang. Ha? Anya day tanadlaw mo bakit? Kaslasan na mo akayat nga itulod ko ijay dagiti ubing. Ngamin, itay simang petak ijay balay nga imbagak nga ijay pailaang dagiti apu ko da. Nagmisuot mo na pimanaw. Ne. Apay nga nga ta. Jakman amo lakay. Anya ti pa nagkunam. Nabannog mo't siguro na. Agasam nga main. Tapasaray inaldaw dagiti ubing ang maturog ijay. Katuan ngam awan matar-aramiden da. Dudwa dalaang matijay balay. Ah, kasla mapugtwa ko na. No apay akas ta ni tatang bakit? Anya ti kayat mo asawan iti day tapa nagisem mo. Saan nga min ang maka-score ni tatang? Maka-iskura sa asawan mat ditang. Kitamom na tamot din at ikat ko asawan bakit? Tumal na ka man. Lakay kan bakit dan. Senior citizen dan anya. Awan ti lakay ken bakit? No day ti pagsasaritaan bakit? Nang runak ni tatang. Tataraki ken napigsapay lang. Day tanga-tanga agpaiso ti makagapo. Nagpasada ka kaarabiain. Anya ko manurabein. May mayat pa ya. Ngam tayo daak lang dito balay. Ming ka mga nang. Ado jay nabati a beef stick ije kusina. Kinalubak ije rabaw tila misaan. Awang ganas ko amangan. Apay nangan kan. Saan ka mabisen? Nagdamdamag ak iti nasayaat. Ngam kasta ti pa nagsungsungbat mo. Apay aya. Ayan na, dagiti ubeng. Nakaturog dan a. Ay, nagturugan na nga. Ijay silid ta. Anya? Iso nga ano sampay lang ti maturog dito'y salas. Ay, puunay mo tikas tuyan. Mabait lang tayo nakalaan tayo ulas kan pungan mau. Na, jak pa'y makatiming mahal. Hello bakit? Madama pa'y laang ti seminar mi. Ay na, naglamiis dito'y Bagyo lakay. Ay, amok ah. Mapan ka man ijay balay no at dawayam. Itulod mo ti abasto dagiti ubing. Ay, wala bakit? Igatangam matanda tatangken nanang iti kayat da si daan. Wen, bakit? Obserbaram man ket di. No agong ungat pa'y laang ni tatang. Ha? Ay, sige bakit? Aramidak na ita. Tatang, Oh, si kamot kaya. umayak mang tayo, dito basto na kita ubeng. Ay, kunak no may mo idan alaan. Nabanugan ni nanang mo nga gaw-awer. Di na pain masangot ag digaws. Ay, kasta ya, tatang. Di pa'y makapagsagay-sayang. Sige karot tatang, tayawid ko nida. Una, tapno makapag-relax mama da tao. Ay na, uray dito'y dapay laang balay Taimbag lang adakad kadwami kin ni tatang yaw. Ay, ipayawid mo ida, tapno makay na naka. Wan man nagpaiso nanang. Kasapulam mo, itag relax. Relax, relax, adula amay. Ne, Anya laki din na nanang, asi kasumut ani tatang. Oh, anya tatang. ay runa. Anya pa'y laayati makunana. Kat ilot-lotwak mo't iti paborito na asidaan. Itimplaak mo't iti kapina. Ne, Nanang, saan lang aday ta, ti kasapulan ni tatang. Anya pa'y ngay kumati sa bali akasapulan na. Kasapulan na mo't iti lailaw nanang. ay, dayta kay, natumbok mo. Anya, ay sos, lakayanan, day tapay lang ti kasapulan na. Awan tilin na kaya ni tikasta, nanang. Ay, dayta ati manukan. Lumaklakay, pumigpig sa anya, tatang. Ay, husto dayta kinunam. Naglaing ka na manugang. Tumpungak mo lang nga, tatang.
Kahit aja nga Ay ka, apir ta nga raw, tatang. O lakay, apay anak tagarimat dita balay. Kaslada dagita ubing dita. Madamada nga gay ayam. Inyawit ko nida. Inton sabadok pay la kumaina ang mapanalaan. Kas kunaking ka. Kasapulan damod na tatang kananang. Iti ag labing-labing bakay. Sika talaga. Kita niya nga nagragsak ni tatang iti imbaga nga laag dagiti ubing. Alakit bay angarod. Sapay ko ma, tamaikatan ti kinasungit ni tatang. ay intan a maturog ba kahit? Maturog ba ta sasawam? Diyak pa'y naluto da ito sinigang asidaan ta. Ay, makauray dita sinigang dita, makauray. Uray mo ti pan naturog. Apay ayang agap apura ka maturog. Ay, nakapsot mo ti IQ mo. Di pa'y masirok mo ti kayat ko asawan. Na. Unay mo na panagurok na. Kain ida na pa'y laang agururo kain. Ay, bakit? Agraing ka. Ne, taingato na tiima na. Nay na. Nagkalsaman ti kilikili na. Ay sus, dinsapay nagtigos ba? Ay, makapawan ti ganas. Ay, bumangon ak manlag. Ay, dumanog. Apay, dumanog ka. Kano nakakitam ka, Mike? Natimpla kun ti kapem. Agkapikan sakbay amapan ka agpasada. Sanay, Bigbigat nga gungungot ka. iminum ako ni Titano Manalames. Ha? Na, di mo itupak day tabaso tama nga numabuaw. Ha? Jakto pa'y agawawid? Apay aya, anya ti pagkaskas taam. Inyawid da lang arudon dagiti apuko ta. Agungot kalat ta. Kasanaw, di pa'y mapanunod mo tagdigaws. Sinigang lang arudan ti sindata. Agam, ay da, agat sinigang kamay, pati sangaw mo. Day ta, ti pagsaksakitan tinakamaw. Agdigos ka mo ta, agtutbras ka, kasyay. Nagadu ka nga mumunaya. No kaano ka alimakay. Isupay ti panagkasta-kastam. Inakagpasadan, saan ka nga glutaw, iti pangal daw? Mga nakiti restaurant. Ha? Anya kay nanang, kumusta kayon ka ni tatang? Ay nasabalin talaga ti ugali ni tatang muloy da. Narigatin ang maawatan ti ugali na. Kasapulan laang ni tatang tila ilo, nanang. Kanula la kaya na. Adto'y ti ginatang ko apabango, para ken ka, ken sabon a pagdigos, nanang. An-anwag nga kita. Tapno saan amaawan ti ganas ni tatang kada kayo. Tapno agnanayon nakalatang nga ay ayaten. Ne, awan mo titi kusina ni bakit nga glutlutaw. Napananan ngay nga ta. Lakay, simangpot ka magaya man.
Naging pisan dayta daster mo. Ay, hapslip sa mo dayta. Umay kan at maturog tan. Ne, ay saan pa yan nagapon nagiti manawag? Awisin ako na maturog. Ay kinuwan na, bakit? Ay na. Unaan tan nagiti manok nga agapon. Na, Ha? Sika magamdat ang sagsagaw iso para. Ay, yun na pare, siyak. Apaw, kasla naragsak ka ita, pare. Ay, bakit madlaw ba? Kinig, puna yan. Nagsilingan dito buhok mo, pare. Sus, kapumpumada pare ko namsa. Kan... Aw, nagbanglukan. Ay, lakit din pare. Amom latamatin Napagbigyan ko namsa iti Tagalog. Ay, Ah, naka-score ka wala, pare. ay, una pare. Paubingin na gaya matalaga tirik na. Nag-imasin dyan. Hanya lagi din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. unay katirurod kun aya, makapahay blood. Apay manan aya, agtugaw ka lang ka di. Hay, talaga amapan kun tanday ta akaaruba ako mananta. Imbag kumamat no napintas ti boses na. Ne, rumor ka na talaga. Ay talaga amapan kun tan. Nakarunday ta pa ng parigat na kada tao. Bayam lang ka di. Ala siguro ag birthday Ay naman nun nga aldaw nga agvid-video ke. Agkalma ka. Agtugaw ka lang ka di dita. Maumad ang tumutlat ang agkanta. Ay, nagsakit na ito yung karabukob ko, nagkankanta manong. Naumakan, di mo pa mo nagawgaw at tigawgaw atem atunaw. Ay, talaga ajak magaw at manong. Inkarigatak nga madilat ta. Sikamot tan ati agkanta. Pagsalain na langay, nading kaw. Pakawan mo tagkanta. Sayang mo't aday ta nirentak a video okay no saan ka nga agkanta. Mapaina nga raw, dading kaw. Adan to pa'y may baga dagiti kaaruba. Nito yung boses kaw, nagkanta. Siyak, uray sintunado to'y boses ko. Kumansyonak na ta. Anya kumat bibiyang da. Di agkantada mo, no kayat da. Good morning, bakit? Nagsapa ka man na nag-ring ita. Una, ta nakaturog ka na saya at idirabi eh. Ta saan daan nagkanta di ta kaaruba. Naumadamatan Naskan lang ang maumada nang runa dayjay amarivik. Ay na, unay katiki na sintonado ti boses nan aya. Ay, nagsakit ti lapayag. Ay, nandiya ka, Bek. Ha? Itimtimplaan ka nga ro doon. Jebalon ko nga eh. Apay, saan ka nga agawid no aldaw? Saan? Dada ipaspasambot ni boss. Anya day ta nga ipaspasambot na, ta saan mo't amalmalpasan. Ay na. Kasapulan ka di pa nga iditalyakin ka amin. Ayan nan nga dya ka, Bek. Talay. Maladaw akong bakit. Nagmayat walis-walis dito yung kalsada niya. Wan nga rod manong, mayat gayam ti kastoy at trabaho. Tinagam ti bulong na ito walisam. Tapno, da makita da walwalisan ta. Ay, wala niya.
May sa abulong, wali samon. Hindi ka mo balasyo at no sanda makadlaw. Aguray ka man, Apay, lukan samot ni Willie Dayjay. sino awilay? Di asawa ni Eva. Di ka ro ba managlaing agreklamaw? Saan laan na laing agreklamo na kaar-artipay ko naman? Nay, at dan sa mo rin mo rin lugan na asikse, kun napinta sa babae. Ay, saan ka ngagpadlaw? Aglamang ta. Ay, way, aglamang ta dito'y sirok ti kayo. Kita mo, naka-holding hands ta. Nay. Si Mregdan ije hotel. Anya di kat asawon day ta. Kaya nasaway, nga adda ka malala na. Adda babae na. Kitwa na. Kita man ni. Mayat gayam no dito'y ti pagwalisan ta. Ado ti makita ta, akarkar na. Naperdi manen kaldaw ko. Apay ayamanan, mami. Agong unget ka manen. Simangpet manen dagita para walis iti kalsada. Ita, agkakantada manen. Dimlabaybay-an ida. Agsaki nga rod ti ulo. Ay inka man di ibaga, ta sumardengdang agkanta. Mabainak man laang. Anya ti orasan. Ni, rumabii magaya man. Apay ngay, tawan pa'y laang ni dadeng. Apay anda magam kanyak ngay. Inka man alaan di cellphone ko igerabaw ti TV, taawagak man. Sige. Ay, saan lang arod ang agawid idi aldawan, marabyan manin nga agawid ita. Idayal mo dyan number ni dadim, tani, adar aramidaw. Wan, mami. Ne, apay ngay, cannot be reached matan. I-message mo, ibagam nga agawid doon. Maribek, isardeng mo pa'y kanta. Taapay mano. Agbubuelo akpay lang, pasardengan na kon. Nakatanaw mo ni Iba di tatawa na. Ayun, nakakusilap sapay. Makaungot ko ng kidiya. Kasla kayat nan sa nga ituloy ko ti agkanta ah. Ipangag mo manan, dahil napinta sa boses mo. Ayun ah. Agure ka. From this moment, life has begun. Isang delyo dito pa nagkantayo From ka na sa this itinakaya. moment, Anya ka no? Sumardeng ka kanong agkanta, ta nasakit tilapaya, ading ka. Ikarkarok to pay. Kontrabida talaga day ta babae. Sige man nga ro, rorodamang kayo day. you were the one right beside you. Sige, tira. Where Sakit ang I tilapaya na. belong. Ay ta, kanta! From this moment, but I love him. Inka man kita ang gitarwar no adda ni dadim. No adnan, mangeg ti ungor ti lugan na. Api nga awan pa'y katrabiin. Nag-overtime siguro, mami. Sapay karkarwunda di ta kaarubat ang kankanta. Hay! Ay, di kan kantaon da. Nagdaan mo ta kanta. Unay ko dagitan, tila kang kantaon da. Saan maangarod ang maalala di umiso at tuno na? Sintonado ti boses na, mami. I couldn't take the chance, 'cause he was. Ay, agring kan. Apay apar bangon kan anagawid idirabi eh. Makaturog pa lang na tao ka. At dan samot ar-aramida mon amadi. Pinag-overtime na kami ni boss. Apay, si kaakanayo nan ti pag-overtime mo na. Awan lat sabalin nga empleyado. Katsyak lang nga rin ti paborito na. Ay, di alam mamati ti dayta. Ulbud ka. Kung saan ka mamati sa live?
Maturog ako malangan. Nakaigam ka man ni Walis ading ka. Iso nga ron ti trabaho ti agwalis dito yung kalsada. Kahit anyay, mapantayo man ay, ni sigo na pagwalwalisan tayo. Ha? Ije asidag iti hotel? Awan mo tantinas kan awalisan ijay. Ada, mayat iti mapan ijay. Taado ti makita ta. Aywan anya. Baring makita tanto man niya asawa ni Eva ijay. Ag hotel damanan iti sexy a babae. Saan nga tangaan mo ni Eva di ijay? Saan siguro ah? Ito no maminsan to pa adilawon na ka. Ikanta mo nga da babae nila kay na. Maminsan nakpay apukawan. Uray sintunado ti boses ko. Ikantak day ta. Tinakita ta. Kitain taman. Ti reaksyon na. Bakit? Ay na yung cellphone ko. Nini. Apa nga daking ka dito cellphone ko? Apa kita ang tinbox ko? Adda sekreto man niya. Awan. Apay nga rod adi mo kayat akita ag tinbox mo. Jak tupay bibiyangan dito cellphone mo. Talagang adday lumlumang mo. Awan ko lang arudan. Maamwak laang adday lumlumang mo ta makita mo. Manong, adamanan jay lugan jay asawa ni Eva oh. Ne, kanayunan damot tay. Oh, binma ba? Ne, bimaba mo di siksi a babae. Isun samot day ta jay in hotel naman ideng. Woy, ni suday ta. Nagpapugis lang. Sumrok daman nga tandi ta hotel. Ay, laki di ah. Unay mo't nga asawa ni Eva. Mahilig maggayam na ita asawa na. Nasapa akon ang naghawid, tapnoon makong kunam. Nini. Apa nga angut-angutan nak? Sa bali tabang luma. Ay, di na man angut-angutan na kasta. Bangbanglo ti babae da ita. Malagsuspitsa ka launay met. Adda babae man niya. Agsao ka manan. Adda pa managnak mo ya. Inakaginanay di silid, agluto kan. Umay ka man manong tagjuwet taman. Ay, mabalay. Wan, napigpig sa nudwa tang agkanta. Sige man lang. Hindi pa pilpilitan na kay. Ipangutay ni Eva. At laki di, amarurudag. Sige, agjuwit ta. Maybe you don't know me any more than I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. Ay talaga adya kung makapagtagpal ka na gito'y akaruba. Hala ni Mami, di la mabain. Ay mapan ko ida pagsasawanan. Anya laangan ti may bagadakan ka. Ay kat ibaga dalak ta ano anyaman ti kayat bang ibaga. Basta mapan ko ida pagsasawan. Daddy! Saan mo nga ayaban ni dating tamada mga aging ina na? And if I was there, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Unay kayo matan? Nalabas kayo unayin amang perhuisyo iti kaaruba yung? Ne, akong ungit ka mo ito, Eva. Ne, awan mo tidakas nga aramidan me. Wen nga raw, dagang kanta kami lang mo, Eva. Pangikat lang ti banog tani, naparigat kami mo't nagwalwalis. Nasurok amay sa alawas kayo nga kang kanta. Sinto na dumangarod tabusesyo. Permi na ka mga insulto na din ka. Anya taramidom nga. Apay, tulok mo nga kaskasta na kalaan. Ha? Sintonado gayam ah? Ala, saan anapintas ti boses ko? Ang no ikantakkan ka ti kalukwan nila kay mo, ang mga no agsangit ka. Anya?
Anya ang kalukwan ng ibagbagam. Sige ading gaw, ikantam, sampulan ma. Danggam dito ikantakan ka ah. Nilakay ko, ada babae na awaw sexy. Sumardan ka! Agar aramid ka iti istorya. Ayan ni mamim. Napanainong tandagiti ka aruba nga agkan kanta. Anya? Laplapdak, ngam napanmatlat ta. Ay sos, mangibabayin. Numalapdampay kat pinaniban ni Kusan na dagiti ka aruba. Patay ko. Apay sumipat ka matlatan. Dito'y paisangwanan dagiti karuba. Tapno makita dati panang sipat ko iti babaero nga asawa. Alay ko. Usto na. Nakadukan. Anya ti basol ko. Darong ka. Namin ano kayo ang nag-check-in iti babaem awaw sexy, ah? Ay sus, dito yan. Inkantaan da ka pa'y dagiti ka aruba. Inkantada ti kalukwan nga aramidam. Awanan kay ti baeng. Alay! Ah! Alay ko, gusto na! Mm. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.